sun never cry, stand alone. Okay, may hapon natong tanan mga kadono. So naata karon diri nag-update diri mismo sa Magellan's Cross kung din hapon na karon no? Mga alas 5 na karon sa kaponon. Tapos adaginot lang ta diri mga kado kung siya ato makita diri no karong adlaw diri mismo sa tubangan jud aning City Hall no. Tapos sa luyo ani mao ni ang Basilica del Santo Niño. So nata mismo diri sa ground jud sa Magellan's Cross no. So ato ni tanaw-tanawon karon. Sun never cry, stand alone, all alone. Alright. So medyo di kay tanto mingaw diri mga kaduno. Kanang medyo sakto-sakto ra sa mga kadaghanon sa tao, di kay tanto tapo kayo di presaon nga daghan jud kay tao diri. Bitaw na ang magpipit ka dito. Feel the same. Breaking my heart. One more time to okay na tatakaron di dol-dol sa kaning gitawag bitaw nga Metropolitan Water District magado ang tupad ani mo ni McDonald. So kanang diha facing na dina sa kaning Plaza Independencia. So murag init hapon-hapon naman karon no ato lang gibali ginoto ning adlaw nato karong oras para makaabot na dito sa Plaza Independencia. Suri-suri lang ato ani mga kado. Ato rin balik ka ng murag mintras ko ang pa ba ka nang dili pa kayo ngit-ngit. Ato lang sugat-sugato ng mga area dali no. Asa dapat ta makalugar. Direta. So mao ni ang kuande o King Corporation na baking kuan siya depo. Kitchen baking depot. So kada diha mo nang highway na siya diha. Maning Caltex dire. So basta yung aron na mga orasa mga kadubisi kaya dire ang daan dire no. Pero hinahin ara sa ta no. Ay base. Na. So arita diri sa Malacañang sa Sugbo diri ta. Tawa kami nagtalo.
So dindot sa kayo tanahon mga kaduning Malacañang sa Sugbo no og labi na daning diri sa Plaza Independence kay limpyo jud kay siya. Tonight it's been a year. It's time another time. I'll be crying up to you, little baby, making love you. Adto sa dito sa unahan, tapos balik ka sa mga kaduno. Kay tanawon ra nato unsay kahimtang na jud diri. Kay medyo na ma jud diri Cebu. So ato na lang ni suri-suruyon karon. Total check sa raman sa diri maka-update sa ato channel no diri sa Cedro 79 at least man lang no maka-kuang gyapon. So daghan mga estudyante kasi gara mapuno do diri estudyante diri no. La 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 la. Kana na nang picnic diha na nang suri-suri kasi gara suri-suri may mga kuan nagdo diri kanang kaning mga like mga estudyante o mga dol-dol sa Cebu og labi na kaning mga tourist no. So balik lang ta balik. Right. So karon ng mga kuan ano walay mga program karon or mga food fair diri sa Cebu. I love you, I love you. You make me feel the same. You're in a part. Okay, let's go ta. You're in my heart. Give one more chance to. Okay, pagawas na tama ka no. So siyempre nagagaya kay mong layo naman dito. Alright, okay, maing hapon na tong tanan so lakdo sa takaron. Nanatakaron diri paggawas na ta. Ari ta karon diri sa kuan mga kado, diri ta sa may kuan. Alright. Okay. So limpyo na kay nahawan na kay diri mga kaning area ha no. Kay para gipadakan gilapdan mo jud nila. So mo ni karon ang kahapon non diri mga kado medyo hunas-hunas man karon nga kuan ano hunas jud tayo karon diri sa makita man diri no murag ang kabihay nga ni dako sa hunas karon no. Tananan. Kita jud diri ang hunasan mga kado no naay gani nang nanagat diha. So diri mo na ng SRP na loyo ana na ng City Hall diha. Then ay bago i-construct na sa diri mga kaning kuan mga bago nga extension ni mga kadrong kuan ka ng port diri sa Pero 1.
So kaning diri nga part wala ni tao ni diri kay kuan man ni diri kanang sa tawag kaning murag dili naman makita ang iyang view bitaw sa dagatan. So ang dagat ang kuan dito mga tao na ana dito ra area. Kana. So ang kapunon karon murag kuan jud kanang medyo mingaw-mingaw gamay. Ikural na ni diri na. Tonight, it's been a year. Another time. I'll be crying up to you. Coffee. Ay, mga pisa tayo magaling. I love you. Drama kuya. So inoon mga kadonin do gyapon ang kanang kung tan-aw jo diri nga during sa kanang low tide no ang CCLX Bridge kay murag mga makita jo ninyo ang mga kabatuan mga murag hunas good makuan nimo makita diri mismo diri sa digi tumba nako ang hunas jud kayo ron no. So grabe sa pag-ubo sa dagat karon unsa man pitsa haron 23 25. Saan yung kape, boss? Ice coffee niya. Ice coffee, tagpila? Top 39. 39, ice coffee day. Oh, sorry. Ice coffee.